So, mga big walkers niya karon sa Carbo Public Market. Tanawa mga big walkers, grabe kayo ang mga tao, kadaghan naman mas mga tao din. So kaya sila pangaon. Bibo na kayo diri sa public market diri sa Carbon mga kakigwakers tungod kay daghan na kayong klaseng-klase nga mga kananan. So kung musuroy mo diri sa Carbon, dili mo magutman siguro doa lang nga naay sulod ang inyong mga bulsa. Kay kung gutomon mo na amoy makuot o na amoy mapalit sa matag, malabyan ninyo nga mga kananan mga kakigwakers. Tanawa mga kakigwakers, grabe gyud kadaghan sa mga tao nga di adiri karon. So, grabe kayo mga kakigwakers, lahi kaniadto ug karon kaniadto, grabe walay mapahimutangan sa laag kaayo, pero karon grabe gipahimutang gyud nila kung asa dapit ang mga kananan. Dito sa unahan dunay mga baligya dito ang mga utanon, naka-arrange na sad ang ilang mga area kung asa dapit ang mga utanon, mga brutasan. Og diri nga side puro ra gyud ni siya mga kananan mga kakigwakers, kana dinha nga area puro ra gyud na dinha mga kananan. Padung dito sa Tumoy kananan ra gyud na siya mga kakigwakers. So kung moari mo diri Carbon, siguraduhan lang nga naa gyud moy extra nga kwarta, kay kung bation mo kagutom dili mo magpamugong sa pagkaon tungod kay daghan kay diri mga pagkaon baligya bisan asa ka molingi pagkaon naa sa isig kakilid mga kakigwakers. So ingon ana diri kabibo ang Carbon Public Market. So maora to mga kakigwakers ang ato ang ganap nining kagabion, no, diri lang ta sa Daplin kay nagpaabot ta sa ato ang driver nga tuwa dito sa sulod ng umpra. So diri lang ta kay kini ato ang rapper basin mga tagak na. So mao na siya mga kakigwakers, daghang salamat ninyo og ayaw mo pagpanuko og suroy diri sa Carbon Public Market labi na og gabi kay dili gud mo magutman, daghan kay mga pagkaon baligya diri mga kakigwakers. Og maora to siya atong update karon mga kakigwakers, og daghang salamat sa atong mga followers din ha nga naa gyud nakigsandurot nato sa ato ang mga star senders din ha. Daghang salamat sa mga grasya nga inyohang gipahat diri kanako. Ginaot unta dili man ko makasukli, pero ang Ginoo mo'y makasukli labaw sa tanan nga inyong mga panalangin nga inyong gi-share diri kanako ug usbon ako. Daghang salamat mga kakigwakers. Diri na lang kutob. God bless natong tanan. See you sa sunod nato nga vlog. Daghang salamat.